Igsoon, naa ba ka sa punto karon na nadismaya ka? Kana bitang imong yunahuna ba nga naunsa man ko ani oy nga may pamantong wala pa koy ampo-ampo nga wala ko nagbag-o, wala ko nangalagad sa Ginoo, murag dili man ni ani ang akong giatubang nga problema kalisdanan karon. Igsuon kung moabot kani nga pagbatia, please labani na. Kay usa lang ka nakapaon sa yawa para di ka makalahutay sa imong planong kabag-uhan. Mga pagbati lamang na ngayang kagustuhan aron dili ka makapadayon sa imong paghigugma ug pagpangalagad sa Ginoo. Ug what if mingon ka or mabati ni nimo nga oo naapay Ginoo nga gimahal ko, dapat protektado ko niya. Yes, igsuon, protektado ta kanunay sa Ginoo. Pero ayaw mo kalimot na kanang dautan nga tagaan siya pagtugot o pahintulot sa Ginoo para sakiton tang nagmahal sa Ginoo. Usa po na ka-challenge nato kung usa ta ka matinud-anon sa atong pagmahal sa Ginoo. Muna igsuon ang bugtong nimong mahimo nga makalahutay ta. Mao na di lang ta mo blame. Kung unsa may madangatan nato or masugatan natong mga kasakit sa atong pagpangalagad or sa atong pagmahal sa Ginoo, ato lang na ipasalamat. Mukatawa lang gyapon ta kay ngano ana nga bahin makapaluya na sa gahom sa dautan din sa paghatag nimo kasakit. Ug hinumdumi pod na naaray kinutuban ang tanan asa kutob nga sulayon ta. Dahil di kita mobiya sa Ginoo. Kay once mobiya ta, talo ta, pildi ta. Munang himuon na gyapon natong kapitan ang gahom sa pagampo, ampo ta kanunay kay mudaog ra gyud ta kung unsang hagit nga pagsulay nga atong giatubang. God bless.